Maayong gabi mga lods, at ang inyo ugma kinsay nakadawat sa atong libreng papugas ugma ang atong full video mga lods. May ganador? Kapilang kilo bossing? 59. 59, papalit ako 4 ka kilo bossing, pero duha-duha lang siya sa ka-plastic oh. Nya sardinas duha sad ila-ilahi lang bossing. Og noodles duha upat ka sardinas ug upat ka noodles. Thank you. Pilat? Thank you. Kamu ikut bagian no? Wala no? Sige, salamat.